sa itong inadlang panginabuhian, aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gina, 56 anyos, minyo og may mga anak. Taga Agusan del Sur. Punto legal kining akong suliran. Dili gyud kini akong suliran, kundili sa ako kining inahan nga no read no write. Bahin kini sa iyang yuta. Grade 2 ra gyud taon ning akong mama. Maong murag na ilad gyud ni siya sa niabang ining yuta niya. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nabayra na nimong buhis sa atong yuta, Gina. Oo, manama. Atong pagsugo nimo nako. May noon. Kaya di ko gusto nga makapaltag buhis ng atong yuta. Ma, mauli na ba kuno silas Manoy Dudo? Nga naman ko, no? Kay ikaw kuno ba? 75 anyos naman ka, ug maglisod naglakaw. Dili ba day kuno nimo bahinon ang imong yuta? Nag-ampo man siguro mong mamatay na ko, Gina. Oh, wa taon maoy, dili na mao. Pero ganahan bagud ay ka nga magkagubot unya misimba ko. Kung wa ka na unya nga mopatunga namong managsuon bahin anang imong yuta. Bitaw, gusto ra ko. Pero naapabayay nag-abangan ng atong yuta. Kanang naas at bang. Dugay na ba to na sila nga nag-abang diha, ma? Sige naman ko na sila og patrabaho sa ilang bahay o ginahinay. Gipanindutan man gud nila ilang bahay nga nag-abang raman unta na siya sa yuta. Ay, lasap na. Kay ganahan man silang makomportableng ilang pagpuyo. Mga pila na gina sila katuig diha nga nag-abang, ma? Basta kay murag 2014 pa na sila diha. Unya, pila may ilang abang diha? 2,000 raman ang tatoy akong giingon. Unya atong katapusan nilang hatag nako. Gihatagan man ko nila 3,000. Aw midawat sad ko. Unya, matagtuig yun na sila nag-abang nimo, ma? Ay ang katapusan lagi nilang hatag nako katong 3,000. Mga 3 na katuig ang nakalabay. Nga naman na. Ay ada, okay ra na oy. Wa man sab nato gamitang yuta. Og sobra lagi tong ilang gibayad. Og unsa ra man sabgod kadako ng ilang gibayan diha. Kamay ra man na. Di ta magdinaw kay lubong na tang tanan si yuta. Pero karon ma, nga ganahan nami nga bahino na unta namo daan ng imong yuta. Unsa man nato na sila nga nag-abang man diha ron. Mapapahawa pa ka na nato ron? Ay nganong inyo mas ang papahawaon. Kangilad ba ninyong batasan? Oh. Diha lang una na sila. Kay ngano man di ay, magbay na day mo diha sa luna nga ilang gibayad. Depende na sa makaangkon na ng dapita ma kung gamito niya. Kay, ug ako'y makaangkon na, gusto gina na akong gamiton. Ay lagi pag hinangol, Gina. Tuan naman kay bay sa yuta sa imuhang bana. Kung gusto ka, kung ikay makaangkon ana, ikaw na lang unya'y dawat sa abang anang yuta. Ikay paningil. Basta kay ayaw na silang papahawaa kay maluoy ta. Ma!
Oh, mao na noy. May nag-abang man di ayuta ni mama. Kanabaya ba? Og ang last ko na lang abang, ato pang mga 3 ka tuig na ang nakalabay. Mao ba? Kung mauna nga, wala sila maabang, ato na na sila papahawaon. Na, ayaw noy. Kay dili mo sugot sa mama. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Gipasagdan ra gyud namo si mama aning iyang yuta. Kay sukat sad gud mi nangaminyo, wa na kaayo mi makamonitor kung unsa iyang gibuhat aning yuta. Gipasagdan namo siya nga may gipaabang siya sa iyang yuta. Karon lagi nga tiguang nas mama. Gusto na unta namo nga bahinon ni samtang buhi pa siya. Mao nga nakigsulti mi sa miabang sa yuta kung unsay gusto namong mga anak nga mahitabo sa yuta ni mama. Dili mi gusto nga may lain pang mupuyo kay gamay raman sad gud ni. Unya, Ano gutang papawaon namin ninyo din eh? Gipalit naman namang yuta ah. ha? Unsay napalit gud? Nagabang raman mo din Sa primero, apan diyang may kabayad na mi aning yuta ah. Amo na nang gibayaran sa mama ninyo. Kung amo na ning yuta, Unsa? ano gutang papawaon namin ninyo din eh? Na amo na ning gibayaran. May ikapamatuod ka nga gibayran ni nimo o gipalit na ninyong lunaa? Kay ako bayad tigbayad sa buhis aning yuta. Ug sa ako nahibawaan, private ni yuta. Titulado ni. Og nakapangan sa among inahan. Wa ni bisan makausa o gitipak ka namo para ibaligya. Nagsabot ni nga ako ning paliton. Namagan mi kasabutan ana. Og amo pa ning gipanotaryo sa among attorney. Unsa? Kanus ako na kung ibaligya nila ng yuta Ma, sa ato pa, wa ni nimo gibaligya. Wa oy, abang sabot na mo anak. Maunay naas kasabutan. Mga hanggaw man ka na sila, papahawaon ko na sila be. Ma. Matod ni mama, wa ko nun niya gibaligya ang iyang yuta ninyo. Abang ray inyong sabot. Mangingilad man din sa mama ninyo. Unsa? Uy, ayag ing naana sa pagsulti ang akong inahan, ha? Pasalamat kang ako'y gisultihan ni mo, ana. Dili ang igsuon akong laki. Ngano kung nakaingon man kang mangingilad ang among inahan, ha? Didto mis barangay nagbinaranay ana. Saksi pa mga taga-barangay sa among sabot nga pagbaligya. Gidatadatahan na namo na kanatuig. Unya karon, muingon siya, wa niya ibaligya. Hain man nang giingon ni mong inyong kasabutan sa barangay. Oh, bro! Oh, Oh, na, wa man lagi pirmas mama din eh. kamao din lang mo pirma imong mama. Unsa? Ang gikupta ni mama nga kasabutan, katupang ilang sabot nga moabang ra sila. Pero kini kasabutan nga gipalit kuno nila ang luna nga ilang gibayan, wa may kopya si mama ni. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Abang sa yuta nga ilang gibayan ang unang sabot sa pagpuyo nila sa yuta ni mama. Apan, may lain man silang kasabutan nga gipalit kuno nila ang yuta. Pero wa may kopya si mama aning palit o wa say pirma. Pwede ba gud na? Ikaduhang pangutana. Nagpanotaryo sila sa abogado sa ilang kasabutan sa pagpalit kuno nila sa maong yuta. Pwede ba dahil sila magpa-notaryo sa abogado nga way pirma ni mama o wa say copy si mama? Ikatulong pangutana. Gisuwayan na namo og husay sa barangay. Apan dili gyud sila mo patuo o ginganlan pa nila og mangingilad ang akong inahan. Unsaon namo nga mapapahawa ni sila sa among yuta? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ang yuta ni mama private ni. Titulado og nakapangan ni mama. Matag tuig mi nga nagbuhis ini. Wa gyud mi kasuway og baligya ini. Kana ra gyung gipaabangan ni mama kay naluoy siya. Unsa may among buhaton? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa koang partner ang muhatag ninyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Di na ta magdugay ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Padesad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys! Another day, another kanang panlambigit na to sa ato ang kinabuhi. Lain na pong kagpagdasig, laing pagpadayon, pero always draw strength from the fact nga life is always beautiful and so are you. Bahalag na ay problema, basta di lang yun ta magpada ay pagsigig mok-mok din ha, bangon din ha, no? Unya, smile. Unya, ingon nga, hay, salamat, Lord, nakamata ko. Ipukaw ko nimo. Hoy! Aw. Nya kanang mga nagmaoy din ha, ondang ng pagmaoy, bangon, pagwapa, rampa. Yes. No? Anak yun ang kinabuhi. Unsa itong code for the day, Doc? Yes, because just a small positive thought in the morning, attorney, can change your whole day. True. Sugdi ko nun ang inyuhang kanang buntag og sapot aw magsugbon-sugod sunod-sunod gyud. Sa puton ka hantod mahapon. Correct. Pero sugdig smile, sugdig positive vibes. Ako mutuo ko ana. Nga kanang ang energy man guna nimo nga gi-attract no sa kalibutan na magsagunson gyud na. Mumbitan namin ko ninyo, smile, be thankful no padayon why sapot-sapot why maoy karong adlaw ha. Kinsa na i-greet na mo, Doc? Yan, kining atong silingan si Joel Andales, no? Narin siya nagpuyo da sa Unit 4 Barangay Upra ning Dakbayan sa Sugbo, no? Ug iyang mga parinti dito sa La Libertad Negros, no? Mga Andales, Cayetano ug Sameron family. Si Eva Roblico ug si Mary Joy Tijano Terio, maayong pagpaminaw. Si Alan Husipa ug Sibio diya sa Mambaling ug Tatuyan Naga, maayong pagpaminaw, ha? Yes. Ang atong magtatampo attorney si Gina, 56 years old, minyo ug may mga anak, taga Agusan del Sur. Punto legal kining akong iyang suliran, no? Ano ba kayo mga kaila sa Agusan attorney? Wa jud ko ay kaila kaayo dito. Inocencio Joven, no? Diyan sa Agusan. Maayong pagpaminaw ni Mabay, no? Balo kong nakada nagpuyo dapit, no? Correct. And greetings sa lang sa tanan mga maminaw nato labin na din ha sa parte sa Mindanao. O wa jud ko kauyon, Doc, nga gitag sa usa ka tawo din lang ko mo mention kinsa nga South Saharan Africa kuno ang klase sa panginabuhi sa Mindanao. Wa sila kiyapi nga kanindot sa Mindanao. Dato ang Mindanao Kadato kanindot sa mga adtuanan sa Mindanao, no? Very rich and top potential sa ato ang nasud, no? So I object. Naka-post man ko anas ako ang Facebook, no? That you can like and follow Elaine Tantengco Batan, and of course Dr. Rene Obra pod ang Facebook account ni Doc Obra, no? Pero kana ayaw gyud because the Philippines is beautiful. Period. Regardless ug asa ta. Yeah, naka-overnight na mida sa Mount Apo attorney. Yes. Naay hot spring diha. Lapit sa may North Cotabato, no? Kanapon mi diha, no? Nindot kay dang lugar. Yes, no? So unang pangutana ni ang letter sender. Gina ba to? Ang atong Yes. letter sender. Unang pangutana, no? Abang sa yuta nga ilang gibalayan ang unang sabot sa pagpuyo nila sa yuta ni mama. Apan may lain man silang gikasabutan nga gipalit kuno nila ang yuta. Panulay kopya si mama aning palit ug wala say perma. Pwede ba guna? Dili. Kay simple kay na pilanta na ka maghana kay tag mga letter senders nga mangutana kabahin sa pagbaligya sa yuta. Unsa na akong giingon ninyo, guys? I always say nga dapat magbaligyag yuta para legit dapat na ay dokumentong gitawag nga deed of absolute sale kung gikausa og bayad ang kanang pagpalit sa yuta. Kung installment, deed of conditional sale or contract to
to sell. Unya ini kahuman, kung ma-final payment na, diha pa mo execute og deed of absolute sale. Ug wa ni, unsa may gipalit nila, no? Unya, basin giilad yun ni tinuod ang imong mama kung walay dokumentong mapakita nga gibaligya tinuod sa imuhang mama ang yuta ngadtos nag-abang. Kani usahing mga tao, no, bintahuso. Kay abi way grado in town, no read no write man kuno ning mama ni Gina, no, segon sa iyang saysay sa iyahang suwat, naapoy taong mga abusadog bintahuso ka mga ngilad yun ninyong batasan ay nganong ingon ana man mo kamo pay nangabang din ha, kamo pay mangilad, no, kanang mo man ni makako sa gubot ba, kanang mo abusar ta ba, no, mo take advantage ta, abi kitay edukado, dapat kitay edukado, kitay mutabang sa tong isig ka tao, ay mo pagpangilad, no, ay mo panlinglang makagaba na uy, di pa dok? Ngog yun. Hey, kaduhang pangutana. Kaduhang pangutana. Nagpasilyo sila sa abogado sa ilang kasabutan sa pagpalit kuno nila sa among luna. Pwede di ay sila magpasilyo sa abogado nga walay pirma ni mama ug wala say kopya si mama. Siguro ang pagpasabot niya sa pagpasilyo siguro Doc no Notaryo. is gipanotaryo. Notaryo. Kay kung unsa man gani na siya nga dokumento. Ang dokumento manggod sa nga paliton nga i-execute ana like I said could be the deed of absolute sale. Ang kinsa may mo pirma aning deed of absolute sale ang tag-iya sa yuta kay siya may nagbaligya ngadto sa katong mopalit nya unsa may nakabutang gud ana god nga for value received pilay kantidad kaning yuta akong gibaligya didto unya wa may nadawat ang imuhang mama wa man sad ka sila kasabutan wa man ka sila wa man kay pirma ang imuhang mama unsa may notaryuhan sa abogado ako doubtful pug ko kung tinuod na nga naay panotaryuhan ngadto sa abogado kung ninotaryo ba tinuod ang abogado kay kung nabuhat na ay madisbar pud ning abogado. Kay in the first place, no, unless giforge ug giilad pud ang abogado, no, nga naigipakita baron kay ang requirement baya gyud no sa pagpanotaryo personal appearance. No, meaning to say ang katong ni pirma anang dokumento or ni execute anang dokumento in this case, ang deed of absolute sale which is to be executed sa imuhang mama, siya mismo imong mama mismo ang mga tubang didto sa notaryo publiko or sa abogado. Nganong mo appear man ug mo atubang didto. Kay kinahanglan man na susihon sa notaryo publiko nga manang ikaw gyud ni si inahan ni Gina unya nakasabot ka sa imuhang gipirmahan mo man gyud na ang sakto o kibaw ka nga imo ning gibaligya ngadto mauna siya ang purpose nganong required og personal appearance ug mo pirma ug mo lagda sila didto sa notarial book mismo sa abogado so kana pa lang pwede gyud na ma-question ha. Okay. Sunod nga pangutana. Yes, Doc. Isuwayan na namo og husay sa barangay. Apan dili gyud sila mo patuo ug ginganlan pa nila og mangingilad nga akong mama. Unsaon na mo nga mapapahawa ni sila sa among yuta? Kani siya, no? Kung dili sila mo patuo, then pagkuha mo, akong pangutana, asa man ang inyong copy sa titulo pagpamatuod nga kamo nagpabilin nga tag-iya anang yutaa. No? Kay if not, og dapat na atay dokumento. Kay aning lugara, need nagyud ka mo adto og abogado para mutabang ninyo. No? Nga makuha or mabawi ninyo ang possession anang maong yuta. Dili ta pwede nga magbasta-basta lang og sa tawag ni mo ani papahawa sa ilaha so need ta og abogado during dapita kay we might need to file a case for ejectment or unlawful detainer or kanang aksyon publisyana para pagkuha sa atuang yuta mabalik na to ato ang katungod to possess the property. Alright, ikaw pa to katapos ang pangutana. Ang yuta ni mama private ni titulado og nakapangalan ni mama. Matag tuig mi nga nagbuhis ani. Wala gyud mi kasuway og baligya ani. Kana rag yung gipaabangan ni mama kay naluoy siya. Okay. Unsa may among buhaton? Akong pangutana sad naaba mo'y dokumento sa pagpaabang nya naba sila'y binuwan nga gipirmahan pagpamatuod nga nagbayad sila sa abangan. Unya pagkuha didto I am sure kiningon man ka nga
titulado nakapangalan sa imuhang mama, then adto sa Register of Deeds pagkuha og certified true copy sa maong titulo pagpamatuod nga up until today nakapangan og nagpabili na siyang titulado sa imuhang mama. Apil ang tax clearance og tax declaration pagpamatuod nga hangtod karon kamo gihapoy nagbuhis anang maong yuta. And then from there duol mo og abogado para una mahatagan sila demand letter mga mupapahawa ug dili man gani gud sila mupahawa dinha sa kanang yuta, then we will have to file a case against them para mupahawas. Okay. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat og Maayong maayong adlaw.